Alam mo na guys, muna siya ang liso sa kamansi bagong luto. Aso-aso pa siya. May kayo ni guys. Talagsaon na rin. Kitaan makaluto rami ani kung manato si nanay mo baligya og gulay. Naman siya yung ani. Nagsara uy. Lami. Lami kay niya siya guys. Wala na ko nabot nga ng sukat. Wala na ko nabot nga ng asin. Pero lami japon siya. Lami siya klasa no. Kira. Tanang sara ni diri sa murag kuan. Kay murag syudad-syudad na